Kapin sa duha ka semana human sa eleksyon, wala pa'y kandidato sa Mandawi City nga nakasumiter sa iyang Statement of Contributions and Expenditures kun SOSE. Ang detalye ni Nico Sereno. Sa COMELEC office sa Mandawi, naabtanamo si kanhi City Councilor JP Siniza. Kini aron mo submit sa iyang Statement of Contributions and Expenditures kun SOSE. Kini ang detalyadong report sa mga kandidato sa mga nagasto sa eleksyon. Tanang kandidato midaog og napilde ang pasumitihon niini. Apan do na kunoy kulang sa kang Siniza, maong mubalik na lang sila. Kinahanglan man gyud nato iubay ng role sa COMELEC niya. Mas may na humanata, wala tay problema. So wako kay bawo na abigay na ako glass ko pero murag ako man siguro una ni pa siguro. Daghan ang ni Ari diri kay kanang nagpa-check. Nagpa-check sila if sakto ba, naabay kulang nga forms niya. So far, napay mga kulang, wala pa dyan naka-file ginos kay isa. Pero daghan na diri ang nagpa-check. Hunyo 11 ang deadline nga makasumiter sa SOSE. Nang hinaot ang COMELEC, lihuko na kini sa mga kandidato ug dili magpaabot sa deadline. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.